nga nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility, gipanglantawan nga mamahimong usa ka bagyo sa mosunod nga 24 oras. Ani ang report. Nahimutang karon east-northeast sa Mindanao ang low pressure area nga nakasulod sa Philippine Area of Responsibility alas 12 gahapon sa udto. Sa mosunod nga 24 oras, gipanglantawang mamahimo kining usa ka bagyo ug posible pang magkakusog samtang subayon niini ang Luzon area. Nasa dagat pa ang low pressure area and within 24 hours maging bagyo ito, tropical depression, na atay nakita na possible intensification o mas kusog pa sa tropical depression category. Sa pakaron, mga localized thunderstorms pa ang nasinati sa Central ug Eastern Visayas. Apan kung mamahimo na unyang bagyo ang LPA, maapektuhan sa trough o hinungaw sa bagyo ang Eastern Visayas. Samtang sugod sa Biyernes, masinati na ang kusog ng mga pag-uwan ug dagkong mga bawd sa tibok Kabisayan. So aside from delikado ato mga sasakyang gagbay na sasakyang pandagat, kini mga maligo sa dagat ilabi na pag moderate to rough sea conditions, so delikado siya. Kahinumduman niadtong Hulyo 13, duha ka mga minor de edad ang nalumos patay sa barangay Panadtaran, lungsod sa San Fernando. Gikatahong nangaligo og dagat ang duha ka mga biktima uban ang usa ka silingan bisan kun bati ang panahon niadtong higayuna. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Misdak.